Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat kapitulo 18 bersikulo 1 hangtod sa 11. Ang giingon diri: Human niini, mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Didto gikatagbo niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Punto nga bag-o pa lang nga miabot gikan sa Italia kauban sa iyang asawa nga si Priscilla tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Miduaw kanila si Pablo ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tolda, mitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang buhat. Matag adlawng igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Griego. Sa pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa maayong balita. Gipamatud-an niya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sa dihang misupak sila ug nagbiay-biay kaniya, iyang giyabyab ang abog sa iyang bisti ug miingon, "Kun dili kamo maluwas, inyo kanang sayop. Wala ako'y labot, sukad karon moadto ako sa mga dili Hudiyo." Busa mibiya siya didto ug mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudiyo nga ginganlag Titio Justo nga nagtuo sa Dios. Ang iyang balay kasikbit sa sinagoga. Si Crispo nga pangulo sa sinagoga mituo sa Ginoo, lakip ang iyang tibuok panimalay. Daghan usab ang mga taga Korinto nga nakadungog sa maayong balita ang mituo og gibunyagan. Usa ka gabi ni ana, pinaagi sa panan-awon, ang Ginoo miingon kang Pablo, "Ayaw kahadlok, padayon sa pagwali, kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga dinhi ang nagtuo kanako." Busa nagpabilin si Pablo didto sulod sa 1 ka tuig ug tunga ug gitudluan niya ang mga tawo sa pulong sa Dios. Niadtong miaging simana, mga kahigalaan, atong nakatunan kung giunsa pagsangyaw ni Pablo ang ebanghelyo didto sa Atenas, usa ka dako kaayong syudad ug sentro sa Greek civilization. Diin ang mga tawo nagsimba og ginatos o nilibo ka mga diyos-diyos. Mga polytheists ang mga tawo didto o nagsimba og daghan kaayong mga diyos-diyos ug mga diyosa. Gihimong pasukaranan ni Pablo ang altar nga iyang nakita didto nga adunay nakaukit nga "Alang sa Dios nga wala hiilhi." Well, ang Dios, ang tinuod nga Dios nga wala nila hiilhi, gipaila-ila ni Pablo ngadto kanila. Ug nasayra nato nga wala mazero si Pablo sa iyang pagwali didto sa Atenas tungod kay dunay mga pipila ka mga inila nga mga tawo didto nga nakabig ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ning takda sa kahaponon, atong tan-awon ang lain na usab nga ministeryo ni Pablo didto sa Corinto, nga usa-usab kadakong syudad didto sa nasod sa Gresya. Didto iyang gikahibalag ang pariho niya og pangita, ang managtiayon nga Hudiyo nga si Aquila ug Priscilla. Ug sumala sa atong teksto, atong pamalandungan ang tulo ka punto mahitungod sa mga sulugoon sa Dios. Una, ang mga sulugoon sa Dios wala gayoy makulang nga matagbo ang ilang mga panginahanglanon. Ikaduha, ang mga sulugoon sa Dios wala gayoy makulang aron matagbo ang ilang panginahanglanon sa simpatiya gikan sa uban nga mga kaigsuonan. Ug ikatulo, ang mga sulugoon sa Dios wala gayoy makulang sa mga paghupay nga ilang gikinahanglan. Mudangat na kita sa unang punto. Ang mga sulugoon sa Dios wala gayoy makulang nga matagbo ang ilang mga panginahanglanon. Atong basahon ang bersikulo 1 hangtod sa 3. Ang giingon diri, "Human niini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Didto gikatagbo niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Punto, nga bag-o pa lang nga miabot gikan sa Italia kauban sa iyang asawa nga si Priscilla tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Miduaw kanila si Pablo ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, mitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang buhat." Sa tanang mga kaliwat nga katawhan sa kasaysayan sa kalibutan, mga kahigalaan, wala na gayoy nakasinati pa og mas labawng pag-abusar ug pagkaminos kaysa mga kaliwat sa mga Hudiyo. Pait gayod kaayo ang ilang kasinatian isip nasod, sukad pa sa una hangtod karon. Well, ang pangutana, ngano man kaha nga nakasinati man sila og tumang mga pagpang-abuso ug pagpaantos gikan sa ubang mga kanasuran? Well, nagtuo ko nga ila lang giani ang pagkagahi sa ilang ulo. Ila lang giani ang bunga sa walay puay nila nga pagrebilde batok sa Dios. Sulod sa nilibo na ka mga katuigan hangtod karon, they are still actively rejecting the Lord Jesus Christ. Karon, sumala sa atong teksto, ang managtiayon nga si Aquila ug si Priscilla kinahanglang mubiya sa Roma aron mupuyo didto sa Corinto tungod kay ang emperador nga si Claudius nagpakanaog man og sugo nga palayason ang tanang mga Hudiyo sa siyudad sa Roma. Ug nagtuo ko nga nakaapekto kadto sa panalapi ug panginabuhi sa managtiayon. Apan nagtuo ko nga providensya ra kadto sa Ginoo nga kinahanglang mubiya sila sa Roma aron mubalhin og puyo didto sa Corinto, diin atoa didto si Apostol Pablo. Mausahay, mga kahigalaan, ibton ta sa Ginoo sa lugar diin hayahay na unta ang atong kahimtang aron dad-on ta niya sa dapit diin atoa ang tinuod nga bahandi sa grasya sa Ginoo. Ang Dios, mga kahigalaan, Dios sa providensya. Ug dili kinahanglang magpanik o maratol kita kung mudangat kanato ang bugat nga mga sitwasyon. Wala lang ta masayod nga aduna di ay mas nindot pa nga giandam ang Ginoo kanato pinaagi sa bugat nga mga panghitabo nga dili nato maangkon kung nagpabiling hayahay ang atong kahimtang. Well, sa laing bahin, nakita nato niini nga panghitabo nga tinuod gayod nga madani sa usag-usa ang mga tawo nga managsama og linya. Mao nga dili na nato ikakurat kung naka-connect dayon si Pablo kang Aquila ug Priscilla tungod kay matud pa sa atong teksto, managsama man ang ilang panginabuhi. Pareho silang magbubuhat og mga tolda. So most likely, nanginahanglan si Pablo og trabaho aron masuportahan niya ang iyang kaugalingon ug ang iyang buluhaton sa pagpangwali. Ug nangagpas ako, mga kahigalaan, nga nag-apply siya og part-time job sa pagbuhat og tolda kay mao man kadto ang negosyo ni Aquila ug ni Priscilla. So financially, nakatabang si Aquila ug si Priscilla kang Pablo pinaagi sa paghatag niini og trabaho aron siya maka-income. Gi-provide sa Ginoo ang panginahanglanon ni Pablo pinaagi kang Aquila ug Priscilla. Apan ang relasyon ni Pablo ngadto kang Aquila ug Priscilla, mga kahigalaan, milabaw pa kaysa relasyon sa trabaho. Tungod kay gipaambit man ni Pablo ngadto kanila ang mensahe sa ebanghelyo. Ug sa grasya sa Ginoo, nakabig ngadto kang Kristo si Aquila ug si Priscilla, ug sa paglabay sa taas-taas nga panahon, gigamit pod si Aquila ug Priscilla aron makumpleto ang panabot sa banggiitang magwalali nga si Apolos mahitungod sa ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan, tungod kay kulang pa man ang iyang kahibalo mahitungod niini. Ato kining malabyan sa pagpadayon nato sa pagtuon sa libro sa mga Buhat. Kasagara, mga kahigalaan, ang pastor epektibong muministeryo sa kapari-pariho niya og background. For example, in my case, tungod kay maestro man ko, daghan pong mga miyembro sa among simbahan nga mga maestro pod. Ug daghan pong mga batan-on sa among simbahan nga mga education students pod. Apan wala kana nagpasabot nga malimitahan nato ang grasya sa Ginoo, tungod kay duna jud ko'y nailhan nga pastor sa Iligan nga wala gani kahuman og college, apan kasagara sa iyang mga church members mga professionals. Walay sukod ang grasya sa Ginoo, mga kahigalaan. Dili limitado ang iyang pagpanlihok. Makahimo ang Dios sa paggamit bisan pa sa mga walay grado aron sa pagministeryo sa mga tawo nga taas og ranggo sa katilingban. Atong basahon ang bersikulo 4 ug 5. Ang giingon diri, matag adlawng igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Griego. Sa pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon aron sa pagwali sa maayong balita. Gipamatud-an niya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. So mapangagpasa nato base sa implikasyon sa bersikulo 5 nga 6 ka adlaw sa matag semana nanarbaho si Pablo alang sa iyang panginahanglanon, alang sa iyang panginabuhi, ug nagtuon usab siya sa pulong sa Ginoo. Apan sa matag adlawng igpapahulay, nakigdiskurso siya sulod sa sinagoga ug naningkamot nga makabig ngadto kang Kristo ang mga Hudiyo ug mga Griego. Ug adunay praktikal nga butang nga atong makita diri sa kahimtang ni Apostol Pablo didto sa Korinto, mga kahigalaan. Sa wala pa miapas kaniya si Silas ug Timoteo didto gikan sa Macedonia, gibalanse gayud og duro ni Pablo ang iyang oras para sa pagpanarbaho ug sa pagtuon ug pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Apan niadtong nakaapas na silang Silas ug Timoteo kaniya, iya nang gidevote ang iyang tibuok oras alang sa pagtuon ug pagministeryo sa ebanghelyo ngadto sa mga katawhan. Ang implikasyon niini, mga kahigalaan, mao nga si Silas ug si Timoteo mauna ang nanarbaho aron dili na mamroblema pa si Pablo mahitungod sa ilang practical nga mga panginahanglanon ug nga makakonsentrate siya sa pulong sa Ginoo. Ug di ba, mao man kini ang rason nganong gitukod sa Ginoo ang ministeryo sa mga church deacons sumala sa nahasulat sa mga Buhat kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 6. aron masulbad ang mga praktikal nga panginahanglanon sa iglesia ug aron nga makakonsentrate ang mga apostoles diha sa mga pag-ampo ug sa pagtuon ug pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao gayud kini ang ideal nga senaryo, mga kaigsuonan, sa tanang mga simbahan. Kinahanglang adunay mga diakono o mga deacons nga maoy mutan-aw sa panginahanglanon sa pastor ug panginahanglanon sa iglesia aron makakonsentrate gayud og duro ang pastor sa pagtuon ug pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao kini klaro kaayong gitudlo sa Ginoo sumala sa nahasulat sa Unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 7 hangtod sa 14 ug Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 17 hangtod sa 18 ug Galacia kapitulo 6 bersikulo 6. So considering all these passages together, mga kahigalaan, kabubuton gayod sa Ginoo nga ma-relieve ang pastor gikan sa tanang mga secular duties so that he could devote himself completely to the ministry of word and prayer. Makaguol gayod kaayo nga adunay mga pastors nga nag-networking na intawon tungod kay ang mga members sa iglesia wala po'y pagpakabana sa ilang pastor. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang mga sulugoon sa Dios wala gayoy makulang aron matagbo ang ilang panginahanglanon sa simpatiya gikan sa uban nga mga kaigsuonan. Atong basahon ang bersikulo 6. Ang giingon diri, "Sa dihang misupak sila og nagbiay-biay kaniya, iyang giyabyab ang abog sa iyang bisti og miingon, 'Kun dili kamo maluwas, inyo kanang sayop, wala ako'y labot, sukad karon muadto ako sa mga dili Hudiyo.'" So matod pa niini nga bersikulo, mga kahigalaan, wala na'y tulubagon pa si Pablo alang sa mga Hudiyo. Kung mamatay sila og malaglag sa ilang kalag, wala na'y lain pang basulon pa kundili ang ilang mga kaugalingon. Ug sa ikaduhang higayon, gideklarar ni Pablo nga mag-focus na siya sa iyang ministeryo ngadto sa mga Hintil. Apan wala gihapon undangan ni Pablo ang iyang kostumbre nga mosulod gihapon sa mga sinagoga aron sa pagwali sa ebanghelyo didto. Karon, namakak ba si Pablo? Wala gayod, mga kahigalaan, tungod kay bisan pa sa sulod sa mga sinagoga, daghan gihapong mga Hintil didto nga nagtamod sa atong Ginoo. Sa pagkahuman sa pagbalibad sa mga Hudiyo kaniya, mipuyo siya sa panimalay sa usa ka dili Hudiyo nga ginganlag Titius Justus. Sumala sa nahasulat sa bersikulo 7. Gisalikway siya sa mga Hudiyo, apan adunay misalo ug mipadayon kaniya nga usa ka Hintil. Ug tinuod gayod, mga kahigalaan, nga ang sulugoon sa Dios wala gayoy makulang when it comes to sympathetic company. Dili gayod sila pasagdahan sa Ginoo. Ug murag kataw-anan kaayo ang nahitabo sa bersikulo 8 tungod kay samtang ang mga Hudiyo didto sa maong sinagoga misupak kaayo kang Pablo ug nagbugal-bugal kaniya, ang ilang pangulo sa ilang sinagoga nga si Crispus nahimo naman hinuong magtutuo kang Kristo kauban sa iyang tibuok panimalay. I believe that God is also a comedian ug maantigo usab siya nga mupakgang sa mga laraw sa mga dautan nga katawhan sa makalingaw nga pamaagi. Naay pare-pareho nga example niini sa Old Testament sa nahitabo sa mini nga propeta nga si Balaam sa libro sa Numero ug sa daotang tawo nga si Haman sa kasaysayan ni Reynang Esther, diin naunay si Haman sa iyang gilitag batok kang Mordekeo ug sa mga Hudiyo. Sa kang Balaam usab, gihire siya sa hari sa Moab sa pagtunglo sa mga Israelita, apan ang migawa sa iyang baba puro hinuon padalangin alang sa mga katawhan sa Dios. Again, the Lord knows how to upset the plans of the wicked in a very remarkable manner. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Ang mga sulugoon sa Dios Wala gayoy makulang sa mga paghupay nga ilang gikinahanglan. Atong basahon ang bersikulo 9. Ang giingon diri, "Usa ka gabii ni ana, pinaagi sa panan-awon, ang Ginoo miingon kang Pablo, 'Ayaw kahadlok, padayon sa pagwali kay ako nag-uban kanimo.'" Well, nasayod ang Ginoo, mga kahigalaan, nga nagministeryo si Pablo ngadto sa mga taga Korinto diha sa dakong kahuyangon, kahadlok ug pagpangurog, sumala sa iyang giangkon sa Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 3. Ug dako gayod kaayong paghupay kang Pablo kadtong mga pulong nga gilitok sa Ginoo kaniya pinaagi sa pananawon. Nakahibalo ang Ginoo kung unsaon niya paghupay ang iyang mga sulugoon nga napuno sa kahuyangon ug kahadlok, tungod kay siya man ang atong dalangpanan ug kusog ug kanunayng panabang sa panahon sa atong kalisdanan. Salmo kapitulo 46 bersikulo 1. Atong paminawon ang bersikulo 10 sa atong teksto. Ang giingon sa Ginoo kang Pablo dire, "Padayon sa pagwali kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga dinhi ang nagtuo kanako." So tataw gayod kaayo kini nga saad sa Ginoo ngadto kang Pablo nga walay bisan kinsa nga makapasipala kaniya didto sa siyudad sa Korinto. Dili pareho sa iyang mga nasinatian didto sa distrito sa Macedonia. Usbon ko, mga kaigsuonan, nasayod ang Dios nga gikinahanglan gayod kaayo ni Pablo ang tumang paghupay ni adtong tungura ug mahigugmaon kaayo niyang gihatag kini kaniya. Well, mga kaigsuonan, wala kitay kalainan kang Pablo. Adunay mga higayon usab nga huyang gayod kaayo kita ug ang tataw lamang nga paghupay ang makapahupay kanato. Matinud-anon kaayo nga muhupay kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Sa kaso ni Apostol Pablo, gisaaran siya sa Ginoo nga matukod gayod ang usa ka iglesia didto sa Korinto. Tungod kay matud pa sa bersikulo 10, daghan siyag mga katawhan didto sa maong syudad. Of course, pagatumanon pa lang kadto sa Dios nga saad, tungod kay wala pa man kaayo mawalihan ni Pablo ang tibuok syudad sa mensahe sa ebanghelyo. Adunay gipili ang Dios nga mga katawhan sa tanang dapit. Mao nga kinahanglan kitang muwali sa ebanghelyo aron ang mga pinili ng daan alang sa kaluwasan, Buhat kapitulo 13 bersikulo 48, makapamati nga maoy mag-aghat kanila sa paghinulsol ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo alang sa kaluwasan. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Kung inyong namatikdan, mga kaigsuunan, klaro kaayo natong makita nga ang pagka mapainubsanon mao ang naghulagway sa mga katawhan sa Ginoo. Si Pablo wala nagsalig sa iyang kahanas sa pagwali. Giangkon niya ang iyang kahuyangon, giangkon niya ang iyang mga kahadlok. Usa kini kapag pamatuod nga mapainubsanon ang iyang gibati sa iyang kinasuluran. Wala siya nagsalig sa iyang kaugalingon. Klaro kaayo nga ang pagka mapainubsanon mao ang naghulagway sa mga tinuod nga mga katawhan sa Ginoo. Kini tungod kay ang ugat sa Kristyanismo mao lamang gayod ang grasya sa Ginoo. Ang ebanghelyo nga gimantala sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang mga apostoles ug sa tanang mga magwalali nga tinuod sa tanang mga katuigan, ebanghelyo lamang sa grasya sa atong Ginoo. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo. Karon, unsa ba ang buot ipasabot sa pulong nga grasya? Ang grasya, mga kahigalaan, mao kini ang pabor nga gihatag sa Ginoo sa tanang mga makasasala nga dili gayod takos nga mudawat niini nga pabor. Unsa man kini nga pabor? Kini mao ang tibuok nga pagpapas sa ilang mga kasalaanan sa iyang atubangan. Kini mao ang pag-isip kanila nga matarong atubangan sa Ginoo pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Makasasala sila, gisupak nila ang balaod sa Dios, Kung aduna may takos nga ilang pagadawaton, kini mao ang walay katapusan nga tunglo sa Dios ug silot gumikan sa ilang mga sala didto sa impyerno. Apan gumikan sa gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, gumikan sa iyang pagpaula sa iyang hamili nga dugo aron matagbaw ang hustisya sa Dios tungod ug alang sa mga makasasala nga dili makaluwas sa ilang kaugalingon. Dili lang kay napasaylo ang tanang mga sala sa tanang mga nagtuo ug nagsalig kang Hesus, kundili gisulob usab kanila ang pagkamatarong ni Hesus. To the point nga ang pagtan-aw na sa Dios kanila, mga matarong na, tungod kay ang pagkamatarong ni Kristo mao man ang nagtabon sa tanan nilang pagkadautan atubangan sa Ginoo. Mao kini ang grasya, mga kahigalaan. Gihatag kini sa Ginoo sa mga tawo nga dili takos nga mudawat niini. Ug dili lang kay dili takos nga mudawat niini, kundili takos hinuon nga mudawat sa walay katapusang tunglo ug kapungot sa Dios. Apan gumikan kay naghinulsol sila sa ilang mga kasalanan ug nagpaubos sila atubangan sa Dios ug nagtuo ug nagsalig lamang kang Hesukristo sa iyang dugo, kamatayon ug pagkabanhaw alang sa ilang kaluwasan, nadawat nila kini nga grasya. Grasya nga nagpapa sa tanan nilang mga sala ug grasya nga nagsulob kanila sa pagkamatarong ni Hesukristo ug dili na sila hinukman pa atubangan sa Ginoo. Mao kini hinungdan, mga kahigalaan, nganong kadtong usa ka kriminal nga kaubang gilansang ni Kristo didto sa krus, nga bisan pa sa iyang pagkakriminal ug pagkakawatan, gisaaran gihapon siya ni Jesus nga makauban kaniya sa iyang gingharian, tungod kay naghinulsol man siya. Giangkon niya ang iyang mga sala ug midangup siya kang Jesus alang sa iyang kaluwasan. Mingon siya, "Ginoo, hinumdumi ako kung atua na ikaw sa imong paraiso." Ug mitubag si Jesus, "Karon dayon, dad-on ko ikaw sa akong gingharian." Ang kriminal nga takos untang pagasilutan hangtod sa kahangturan, nakadawat sa libre nga grasya sa kaluwasan. Higala, ang nadawat ni adto nga kriminal madawat usab nimo karon, karong taknaa mismo. Kung ikaw magpaubos sa imong kaugalingon atubangan sa Ginoo, maghinulsol sa tanan nimong mga sala ug mutuo ug musalig lamang kang Hesukristo ingon nga imong bugtong Dios ug Manluluwas. Buhata kini karon na dayon ug imong maangkon ang tumang kalinaw, kalipay ug kabag-uhan sa kinabuhi. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Hapit na mubalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Hesus. Sa katapusan, mga igsuon, pun-a ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakat-unan, nadawat, nadungog ug nakita diri kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Dako kaayo ang akong kalipay diha sa Ginoo kay karon, human sa taas nga panahon, nakahigayon na usab kamo sa pagpakita sa inyong gugma kanako. Nahibalo ako nga nahangawa gayud kamo kanako, apan wala lang kamoy higayon sa pagpakita niini. Wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan, kay nakat-unan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawad-on ug sa kahamugaway. Nakat-unan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, sa kabusog o sa kagutom, ug sa kahamugaway o sa kawad-on. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan, tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.